Hello mga palangga, welcome once again to LV Amor Cares. Nini nga higayuna magpadayon kita sa atong paghisgot-hisgot mahitungod sa kabuhi. Tungod kay daghan kayo ang mga comment nga ako nadawat mahitungod sa kabuhi unsa ni siya. So karon maghisgot kita sa hinungdan, sa epekto o sa sulbad sa kabuhi, no? Causes, effect, and solutions. So, in random order, ang usa sa makapakabuhi gayud kanato kanang antibiotics, no? Antibiotics and other ibuprofen, kanang mga tambal labi na sa mga arthritis man tingali na nga tambal or unsa ba cholesterol whatever, no? Makahapdos gina siya sa kuto-kuto or anything nga daghan gani kaayo ang iresita sa doktor. Ang epekto ana aslom ang kuto-kuto, maghapdos. So ang tendency dili nato tiwason ang mga tambal tungod kay mohapdos ang kuto-kuto. So ang solusyon ni ana parisa na siya ranitidine or PPI. Of course, atong sultihan ang doktor nga magkutoy man ang akong kuto-kuto, dok unsa may maayo i-paris ni ana. So siya na ang mahibalo ni ana whether ranitidine or PPI ang iyang iresita o balik ni ana aron dili maghapdos ang kuto-kuto, no? So mao kadto ang mga tablitas, no? Tanan antibiotics, mga maintenance ingon ana. So mao kana ipares ang mga PPI o ranitidine. Lain pa nga cause sa kabuhi kanang too much sour o kanang hot, kanang mga halang bitaw og aslom o magpalabi kita ni ana, eventually mo develop gyud na ngadto sa kabuhi, no? Labi na og sunod sa gunson gyud mo ginay imong ganahan gyud imong passion gina nga ang imong kanon na agyoy something hot, something sour, no? So mao kana siya ang effect, hapdos kutoy, no? Dayon og mubugan ng acid musaka diri sa esophagus sa dughan murag mag heartburn, makaingon na dayon kita nga duna kitay sakit sa kasing-kasing or whatever, pero tungod na di ay kadto sa acid, no? Or naana misugod na ang kabuhi mo na siya usa sa mga hinungdan ngano nga kita kabuhion, no? Halang aslom kana pong mga carbonated drinks, caffeinated drinks, kanang mga fruit juices, artificially flavored, makakabuhi sa na siya, no? Sa akong ginaingon, dili lang kay kausa kaduhara, kundi dili kana bang sige-sige gyud, no? Nga instead of drinking water kana gyud atong iparis tungod kay how imnon, how tunlon maka quench kuno sa thirst, pero actually ang water mo ay maayo ni ana. So mo na ang solution, tubig instead ana nila. Pwede man punta mo inom gamay lang, no? Lamugan pud og tubig or ice aron dili gyud magkutoy ang atong kuto-kuto, which is the effect, no? Ana niya. So unsay cause agi ana, ang effect hapdos gyapon, ang solution water mo oy palabihon kay asa ana. Atong hinumduman ng atong lawas kinahanglan og 8 to 10 glasses a day of water, no? So lain pa nga cause sa kabuhi atong emotion, kana atong mga feelings, no? Lain po na sa atong ginhawa, maka-upset sa atong stomach, makasakit sa atong dughan. Ang acid dayon ni ana mo saka. Doon ako'y friend nga pastor, dili gyud ko ganahan day mag-stress kay nga ang acid reflux mo andar gyud, no? So true sa daghan kong mga comment mo din ron nabasa nga mingon og tinuod jud na nay, no? Kung masuko ko musaka gyud ang acid, no? So ingon ana dili tingali kita aware, pero tinuod ka na, no? Ako og ma-depress ko, masuko ko, maguol ko, maglain ang akong ginhawa, maghuot akong dughan, hastang akong tanan-tanan. So ang solusyon ana likayan, no? Kung mo andar na ang murag medyo masuko na ko, mo inom og tubig aron mo unlod ang kasuko mabugnawan man. So mo action nag depression o do something, no? Mo nay solution pod, no? Aron dili gyud ta diha mapunta ni anang kabuhi og ang iyang epekto ra ba nga pertig yung maot gyud, no? Tingali kadtong dili mga kabuhiunon dili maka-relate aning akong istorya, pero sa mga kabuhiunon maka-relatable, no? Relatable. So
lain pa nga maka-cause niya ng kabuhi kana bitang magsakay ta og sakyanan ay magagitawag og dagaton, no? Dagaton. So ang cause niya na kanang musakay kana bitang in motion, labi na og wala ta sa unahan ni ata sa kilid or sa likod, no? So unya gasig kitag tan-aw diri sa kilid, so ang effect ni ana muratag kabuhion, muratag kasukaon, no? Maglain din ang atong ginhawa mo. Ang uban mo throw up gyud hawas din ang tanang gikaon, no? So ang solusyon ni ana ug musakay mangani kita og bus or kanang pandagat, unahan gid ta mulingkod. Unahan ta mulingkod and then focus sa unahan. Dili magtan-aw anang mga libaong-libaong mga balud-balud unsa na. Focus lang gid sa unahan aron ang atong attention tuad didto, dili magsigi og lingi diri sa lingi diri sa wala kay tan-aw sa mga kuano. Dili kun kabuhiunon kita or kun dagatonon kita, focus lang diha lang sa ana gyud, no? Unya as much as possible front seat, no, or second seat, no? Basta kay makakita kita sa dalan kita mo focus, no? Mao na siya solution aron dili maglain ang atong ginawa. And then dili pud ta magkaon-kaon, no? Kay ang epekto ni ana mo throw up gid ta, no? So muna siya usa na siya sa makapakabuhi. And then nay uban ana magvertigo gyud, no? Magvertigo, dili makakaya. Kung pananglitan ang solusyon pud ana sa uban magsigi og sakay sila, no? Kay daghan pong mingon ako nga nawala man kadugayan ang akong kabuhi or kanang dagaton ko, nawala sa sige kong gasakay-sakay, no? So maupod kana, pero naman pud panahon nga dili gid pud ta magsigi og sakay-sakay kay kanang murag kuan lang ba, murag okasyon lang pud nga makasakay kita ni ana. Pero kung mao man gani na, so mo ta kong giingon nga focus lang gyud sa dalan or sa diha ana, no? And so hasta nang sa dagat, no, sa mga sakayan sa mga bangka ug dagko king balod nga maglain din atong ginhawa. Una dili ta mo travel og dagko ang balod kung dagatonon ta, pero kung di gyud kapugnan muhigda lang then dili magkaon, no? Muhigda din matulog, no, inana. On my part, comfortable ko magsakay barko nga maglingkod ra ko din mutan-aw ko sa dagat. Ang dagat na akong tanawon, dili ang ana-ana sa barko, no? So aron dili ko ma-feel. And it works. Di man pud tanang higayon on, depende sa individual, pero ako muna ako although dili ko dagatunon, pero aron dili ko kuan pod, magkanta-kanta lang ko magtan-aw sa unahan, no? So lain nga makakos sa kanang kabuhi, cause ning ato cause effect solutions, no? Lain pa ni ana kanang humana ba ko nahisgutan na nako ang alcohol, no? Ang alcohol perti po na siya. Labi na ang uban kana bang habitual gid kaayo kana bang alcoholic na gyud nga bisag way pamahaw paniud to panihapon basta na ay tagay okay kay na nila. Ang epekto ni ana ulcer, magasgas ang tinai, dayon ang kabuhi na dayon musaka na pud dire, maglain ang magbugkos-bugkos na pud dayon dire kay wa nagalain ang ginhawa. So ang solusyon ana ikat na siya or mo to kanang kaon gyud, no? Mukaon gyud aron dili dali ang resulta. So murag na mention na nako ng alcohol kauban sa carbonated drinks o caffeine, no? Inana. So atong balikan ang caffeine ngano na siya nga maglain atong ginhawa, kanalabi na ng tsokolate kay tungod kay mo pa-relax di na siya sa diri nato sa to ang less banaon siya na meaning anang less, no? Mo pa-relax sumusaka ang acid, maglain na pud ang atong ginhawa, mag-acid reflux, no? So mao kana siya. Lain nga ko sa kabuhi mao kanang mga vitamin C. Kinsay tig-inom nato vitamin C, usa po na siya, no? Maglain ang kuto-kuto, mag-aslom gyapon. So ang solution imno na siya uban ana with meal or before meal. Ang uban depende lang sa individual, no? Depende lang. Pero kung mahimo katong na lang mga natural nga fruit, no? Katong natural nga fruit. Katong mga oranges, kalamansi na imingon nang aslong
Aslong bitaw na siya kay vitamin C. So dili na siya lamugag water, no? Imnon lang siya diretso diha sa glass. Sa glass, dili nang sa mga plastic tungod kay naamagoy ko na murabag mo unsa na kana murag magbangga ang ilang mga naamgo na sila mga kuan diha, mga nalimot ko sa term unsa ko toy ngalan ana siya effect, no? So mas maayo ang glass, no? Aron pure gid siya nga atong mainom. So ang uban ani do na koy friends nga patuluon na lang na niya diha sa yaang ani alingag-ngag ang kalamansi, mga 2 ka buok, no? Kuhaan niya gliso o diretso, no? So ingon ana ka mga vitamin C food na siya, no? So lain pa nga maka-cause og kabuhi kani bitong too much kabantay mo anang kana bang ingnon ka nga mag-report ka, let us say sa klase mo ni mong report nya di ka kabalibad kay syempre imo ago ng class standing, no? Maglain dayon imong ginawa, no? Magsige ka og adto sa toilet, then murag wala na dayon, maluya na dayon ka, no? Inana. So ang solusyon ni ana, relax lang gyud. Relax lang. O mingon nga di man ko maka-istorya atubangan sa daghang tawo. Well, isipan ng tawo nga mga baki. nga mga baki na sila, no? Aron dili ka makulbaan. So ingon lang ni ana dayon ay naman ko uban labi na og kanang speaking engagement. Although kung speaker na ka, wala na kay kabadiha, no? So okay lang po na di siya kaayo, pero sa mga amateur kanang wala gyud maanad anang speaking in public, maglain sa nang atong ginawa ana. Dayon murag mag uban anak mag LBM, magsigig pangihi na ka-experience mo anak, no? So ang uban anak naman po mga naay mga kuan anak nga something ilang anak naon ilang kamot do na sila'y kubtan ilang close open to relax, no? To relax sa ilang mga gibati diha nga mga kabah o kanang mga kulba, no? Ingon anak. Lain pa kanang unsa po'y maka trigger nato anang kabuhi. Kana bitang busog kaayo ta sa ato ang panihapon. Busog kaayo ta nya mulingkod lang dayon tan-og TV. So dili sana siya maayo kay mag-bloated ta, no? Maglain gid akong tiyan dayon na biyang katulog. So ang effect ni ana kun muna tong buhaton nga busog kaayo ta dayon walay dili ta move di ta katulog anang pagkagabi na tungod kay murag dunay butterfly ga lupad-lupad sa tong tiyan, di ta katulog. So ang effect ni ana insomnia, dili ta katulog tungod kay galain ang atong tiyan. Of course ang insomnia gyud naapoy daghan na siyang causes ana, no? Pero akong giingon kanang sa kabuhi nato kanang busog kaayo ta kay di man gud maayo ng kabuhi magpabusog, di pud maayo ng kabuhi magpagutom kay by and by bahog gina sa kabuhi, no? So kung magpabusog ta lain gid atong tiyan. So ang epekto ni ana bloatedness, dayon fighting, we keep on fighting din maglain gid atong murag gyud dunay mananap maglakaw-lakaw aning atong tiyan. So ang solusyon ana after eating, lakaw-lakaw, no? Move gina siya. Lakaw-lakaw dayon dili sa matulog dayon, no? 2 hours gikan sa gikan sa pagkaon nato 2 hours pa aya kita muhigda. And then kung muhigda man gani kanang anak bitaw medyo i-incline ang alugnan, dili ginang anak flat tungod kay ang acid musaka. So whereas og medyo i-incline og 45 degrees inana dili na siya kasaka. And then ari sa wala matulog sa wala tungod kay matud pa sa mga experts walay acid diha nga makasaka. Og diri sa tuo mas ang acid dunay entrance diha, no? Per observation and experience tinuod na ari ko sa wala, dili ko sa tuo, no? So ingon ana after eating lakaw-lakaw, dili magsigdan og TV. Lakaw-lakaw, no? Lakaw-lakaw gyud. Hinay-hinay lang, no? Lakaw-lakaw mga 30 minutes, 45 depende lang, no? Dayon 2 hours after gikan let us say na nihapon tag 7 o'clock
tulog. Og 6 o'clock, so 9 o'clock, aya pa ta muhigda, no? Dili kay, nanihapon og 6, pagka 6:30, muhigda. So, mao na siya solution aron dili ang effect dili siya mutugo. Sa in Bisaya dili ba mutugo, no? So ingon ana. Lain pa nga cause sa kabuhi sa ako na mention, gutom. Gutom, no? Kanang higutman ta, dili po noon na siya mahitabo dayon. Kausa ka, duha ka, tulo ka higayon, pero kung magsigi na nga gutmon ta, magpagutom ta, effect ana vertigo. Vertigo, pagka vertigo ana maglabad ang ulo. Maglain na dayon ang tiyan, no? So ang solusyon ni ana mukaon. Mukaon og gamay-gamay, no? Dili nung full meal kay maglain na sa dang atong tiyan. Gamay-gamay lang, no? Kung usa ka plato ang atong giandam diha, katunga lang usa, no? Unya na nang katunga sa unya pud dapit. No? So mao kana, dili magpagutom, dili magpabusog. Mao gina siya rule sa kabuhi, no? And then lain pa nga cause sa kabuhi kanang tight fitting clothes, no? Tight fitting clothes. Maglain ba gid atong gidhawa kung hugot kaayo ng atong mga kuano, kay kana laging labi na tong mga babae pa sexy lagi aron ingnon nga nindot og lawas. So tight fitting. Ang resulta ana murag ang epekto murag maghinga-hinga ta, lain man akong ginawa uy ngano guni. So ang solusyon luagan, no? Luagan tanan, loose clothing ang isuol, comfortable kaayo, no? Dili ta makuanya makabanat sa tagkaon. Whereas kung nagpahuot ta, ala ato yung kuhaon ang batunis ug ang bakos kay paluagan kay galain na ang ginawa, no? So mao naman ang tingali to, murag nahatag naman ako tingali majority sa mga hinungdan sa kabuhi, no? Ato pong balikang hisgot kung naa pa po'y wala, no? So mao kadto kanang mga antibiotics and other vitamins, vitamin C, kanang halang, aslum, na pa di ay fatty ug oily. Fatty, oily, no? Ang effect ni ana di same ra gyapon. Musaka ang diri dayon maglain ang ginawa, magvertigo ang uban, no? Murag nagaso sa pinday. So fatty, oily, kanang mga butter, kanang mga margarine, kanang mga lechon, kanang mga unsa pa na diha, basta kay kanang naay mga salad dressing, perti na makakabuhi. Mayonnaise, perti na siya, no? O kanang mga rich in nitrate, sodium nitrate, no? Kana bang mga kibaw na ta, processed food, all processed food, no? O kanang coconut milk, kanang tinunuan, maka-cause na siya kabuhi dayon the same ang effect, no? Mo gyud po na maka-cause og kabuhi. And then ang solution gyud sa tanan in general, ang solution ana in moderation, self-discipline with temperance, no? Kaon gamay lang, a little of everything, no? Dili gyud kay banatan nato kada adlaw, no? Dayon, lain nga solution, bland food. When we say bland food, mga vegetables, green, leafy, katong mga yellow vegetables, katong mga tinola, katong mga sinugba, tinap-an, mga fruits aside sa kanang mga citrus, no? Pwede ta mukaon og watermelon, avocado, bananas, kanang papaya, star apple, pear, o pwede na sila kanang dili mga aslom, katong red apple, katong makupa like shape o kanang iyang color murag makupa, kana nga apple. Dili nang common nga apple diha o kanang mga green apple, dili na siya kay aslom, no? So mao lang to siguro ang causes sa kabuhi, mo to yung mga effect o nya mo to yung solution. Self-control, self-discipline with temperance, a little of everything, and above all, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? Pray without ceasing. So let us go to
the great doctor, the great healer, Lord and Savior Jesus Christ, no? So let us not run away from Him. Let us go to Him. So have a good and godly day, mga palangga. If you like the content of this channel, feel free to click the word subscribe and the bell button for further notifications. So bye for now and have a good and godly day. I love you all, guys. O salamat jud kaayo sa inyong pag tanaw.